Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Munyika. Kagani magpaibaw na ako. Tungod kay gibati na ko kahadlok, Anton. Nahadlo ka? Saan sa? Kuan. Nahadlo ko nga tingaling. Tingaling maptus ko. Unsa? Ganiha. Sa'yo pag-ani, pero gipukaw na ko sa kalain sa akong tiyan. Ang akong kabuhi. Midali ko gawas pero ako nasugatan si Papa. Nahibaw dayon ka nga, mabdos ka? Nahibong siya nga nung sayo kay kong nagmata. O nagdali kong migawas. Sa gawas sa CR, iya ko nung natungog ang akong pagtigwa. O ang pag-flash na ko si Niduro. May angkon sa deka nga mabdos ka? Waoy! Ang ako nagikahadlukan. Kaya iya kong dadun sa doktor o ipakonsulta ko niya. Na, nayawa na. Maora na mo reaction, Anton? Dili lang ko ni mo pakaslan. Kaya nga no day, klaro na gide nga mabdos ka. Anton, ang paglain sa kabuhi o pagsuka sa yus buntag, mo na iti mailhan nga mabdos ang usa ka babae. Oh. Anton, doon na nakoy nahitabo na to. Kalma lang, okay? Kalma lang. Don't panic. Unsa may kalma, uy. Unsay don't panic. Isukin ang akong amahan, Anton. Bisag dagko na may iyang mga anak. Iya lang gyapon may pasakitan. Anton, maluoy ka. Ayaw itawon kong pasakti. Mao gani gipakalma ti ka. Nga di ka dayon magpanik. Kaya tingalig false alarm lang nang imong gibati. Dili. Sigurado na gyud ko gagipangita na ko nun sa kong amahan. Kay mamaya tuyo nga kaming duha mo imong lakaw. Pangita na lang gud unang pasangil gud. Unsa man itaw ni klases pasangil lang akong buhaton, Anton. Nakasiguro kong nagduda nagsamot si Papa kay nilakaw ko nga wa ko manangid niya. May mo man nga imo lang siya pasabton ba? Kanimong papa nga may gi-applyan kang trabaho ug sayo ang interview. Pangita lang gud pasangil gud. Nga naman di ay, Anton. Wa ka ba'y huna-huna nga makigminyo na ko? Oh. Sarah, nga ano bang nakaunaw na ka man niya, ana? Love ka iti ka, okay? I love you. Love man ka ako ni mo. Nganon dili man ko ni mo ubanan sa amo aron mo atubang sa akong amahan. Kinahanglan siguro uno na nato ang imong kahimtang. Kung mabdos ka bagyong tinud-anay. Ang buti mo ipasabot nga. Mauban ko ni Papa. Aron magpakonsulta. O yung mahibawaan sa kong amahan nga mabdos ko. Nagtuo ka nga dili ko bunugo ni Papa. Paminawa o nagugkugod. Pauli ron sa inyo, okay? Masabtas Papa ni mo nga midali kag lakaw tungod lagi kay doon na kay gi-applyan nga trabaho. Nga sayo ang interview. Unya, magkuyog tang duha aron masiguro na to kung mabdos ka bagyod. Kitang duha mo ay magpakonsulta. Yes. Kay kung watubang gyud ko dayon ni Papa nimo. What if false alarm lang nang imong pagduda be? O di ba? Sarah, dili ba sayon ang magpakasal? Nagkinahanglan ning dakong kantidad. Ha? Nga naman di ay ba kung dili lang ingrande ang atong kasal ba? Maing grande man o di ang maong usa ka kasal. Mura nang gastuha oy. Usa pangita lang kung nag-alibay. Mintas tanto nga maginahina sa gupangitag trabaho. Aron makaandam tas kinabuhing minyo. Pero kung mabdos gyud ko, imo gyud kong pakaslan. Of course. Love good ka na ako, good. Tinuod. Tinuod, uy. Sarah, tuloy ko. Dili ko ikaw pasaktan. Hain man akong Miguel Sara. Hala,
Nakalakaw na noon. Ano mamuko ni mo pa ibawa? Sorry lang dong, Mateo. Nagdali mo gusto sa Sara. Good. Nalimot na noon sa papanangin mo. Imong gituyo to. Ngano ako magituyo? Adlok man ka. May ibog na ko ako, migo. Naibog kang Sara? Oh man, friends lang ming duwa. Okay, sa sunod niyang ani, ako siyang sultihan nga kung mubiya sa din kinanglan iya kang pahibawon. Okay ka na? Okay kayo. Diin man ka. Naamang ko ko'y interview ganina pa. Maotong midali kog lakaw. Mao ba? Nang-apply manggod ko pa. Sorry kayo pa ha nga. Milakaw lang ko ganina nga wa makapananghid. Hadlo kong malate sa akong interview, good. Tug-an sa tinuod, Sara. Aron di ko masuko nimo. Unsa man? Doon na kay boyfriend? Ha? Unsa may nahitabo? Nagkasulti man mo ni atong inyong bisita. Problema ma? Unsay problema? Mabdo si Sara? Oh my God! Nakapamabdos kag babay? Sao nanganak ko sa kagwapo? Dugo ko og chicks. Dili ni ko midya, Anton. Usaw ba na di mo? Nga mabdos man katong ginganlan og Sara. Aw, wa pa hinoy siguro ma. Ay, mauna ni resulta sa imong pagka-chick boy. Kadto kay may anhi gyud ang babae, delikado. Tingalig istrikto ang mga ginikanan ni atong babayhana. Isog kuno kayo yang amahan mo Nakaila siya nimo? Ang buot na kong ipasabot ang amahan? Wa tingali sa makaila ma kay wa pa man gyud ko makaadto sa ila. Wa ko makapamisita niya ba. Unsa? Manawag ra mo gong Sara ma kung gusto kong makikita niya o kaha gusto kong makipanuro niya. Manang kuyugon ako usay si Mateo. Parehas ba tong nangaligo mig dagat ba? Kaming tulo ang nangaligo. Ay, Ginoo ko nimo, Anton. Kung tinud-anay nga mabdos ka na si Sara, imo gyud siyang pakaslan. Di ko Unsa ka? Nagapamabdos kag babae unya dili mo barugan ang imong kaakuhan? Ma, mag-antos lang na siya nako ma. Nayabag na. Bipaton ka di ay ni atong babayhana? Kawa ka makasiguro kung nahigkugma ka ba gyud niya? In love ako ni Sara ma. Pero madlok pa kumupasan og kaakuhan isip head of the family mo Di na nako kaya ma. Labi na gidron nga Nga unsa? wa ma kuan slip of the tongue raton ma. Ma tabangi ko bi. Kuan di pag ko anda magminyo ma. Sara, nagtug-an ka bas tinuod ha? Wa kay uyab? Wa lagi pa. Busa, imposible sa nang imong duda nga mabtos ko. Di ako gusto ha. Nga binuangan lang mo glaki. Ayaw lagi ka balaka pa. Mangitaon akong trabaho, uy. Kaanugon sa konkurso nga nahumana nga dili na ko pahimuslan. Aw, mayo kay nakahuna ka niyan. Wa na ang inyong inahan. O nag-inusara na lang kung nagbuhi ninyong managsuon. Nagpatungha ninyo. Nagtarong man sa mi sa mong pag-eskwela pa. Graduate na gud kog accountancy. Og nangita kog trabaho aron maka-review ko. Aw, sa ato pa. Sa ato pa. Wad asay mong huna ang imong duda nga mabtus ko. Dili na mahitabo kay wa ko'y boyfriend. Ang akong cellphone. Ang gago ay nanawag. Tingalig nagpangita na sa akong romansa. Nga nang nanawag man ka? Pagkita ta. Wa ka makatog nga naghuna-una sa atong gibuhat gabi Anton. Grabe ka. Tungod kay ganahan manggod ko nimo.
Kan karon pa sa tanang kasuod eh. Nabuang ka pa man atong madrihono ni mong uyab. Magkita na kita. Sure. What time? Murag doon nagipabot akong migo na. Kinsa man? Ako may pangtanon. Kaya akong gipangutana. Kita mo gipabot. Wa naman balik akong miga. Miga saran ako ba? Siya rin mo gipabot. Oo. Uyab man to sa mga maguwang. Ngano mo day kung uyab? Nya, naibog ka sa uyab sa mga maguwang? Dong Mateo. Badra ba na ha? Murag nakikumpetensya kasi mga maguwang anak. Ha? Waro kay bout. Unsa man na? Gwapo yung mga maguwang. Saktos paminsar. Ikaw, Ako di ay? aw, sakto-sakto na. Bugal-bugal ako ha. Bugal ha. Dong, Mateo. Ano? Kung biradong. Mauslo tao niya kung baga dong. Lagot ko nimo. Ay gliyo ka. Nga naman. Sumbagon ka na ko ron. Sumbagon? Ayaw ko sumbagon dong. Ayaw ko sumbaga dong. Maluwi tao ka dong. Ayaw tao dong. Sabi mong gikalagutan ako. Kaya mo mga sumbagon ha? Huwag man ko ikisulti nga baad ni mo. Dito na. Tuo ka abnormal ko. Abnormal ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!